buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kanginan sa Ramon Awitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad sa Pagtuki Tats Samson, makiguban kaninyo sa suka oras sa pagpaduki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Hunyo 13 karon, ikaduhang Sabado sa bulan sa Hunyo 2015, o ang ato ang pagtukion karong buntaga mga higala, kabahin sa giuluhan o kabataan alang sa Mega Cebu. Again, ang atong topic karong buntaga mao ang kabataan alang sa Mega Cebu. Apan sa dili pa ta mo padayon mga higala, tuguti una ko sa pagpangayo pag-usab kaninyong tanan nga suki kayo nagsunod kanunay ni atong programa, no, nga pagtuki. Labi na gyud diha sa atong mga kaigsuonan diha sa mga lain-laing probinsya, no, dinhi sa Rion. Unahon na to ang probinsya sa Bohol, sa Negros, no, sa Siquijor, unya pipila ka bahin sa Mindanao, no, nga diin moabot ni nga to ang programa. Yung sab sa atong mga silingan nga mga probinsya mga higala, no, labi na gyud diha sa probinsya sa Leyte, no, og labaw tanan sa ato ang mahal nga probinsya sa Sugbo, no, ug ingon man sab sa mga isla nga sakop niini. Unas tanan diha sa Camotes Island, no, sa atong mga kadagkuan, no, sa upat ka lungsod diha sa Pilar, sa Tudela, sa Puro ug sa San Francisco mga higala. Ug yan man sab dinhi sad sa pikas nga bahin o nga isla sa Bantayan, no. Doon sa Taytulo ka lungsod diha sa Madridejos, sa Bantayan mismo, ug ingon man sab sa Santa Fe, no. So kaninyong tanan nga anaa diha sa inyong tagstag sa kapanimalay, maayong buntag, no, sa ato mga suki kayo nga nagsunod na intong programa nga mga nanay, no, nga nanginabuhi ug ngayon sab sa ato mga kaigsuonan nga taxi drivers, PUJ drivers, tricycle drivers, habal-habal drivers, bus drivers, ug ato mga kaigsuonan nga mga driver nga naa diha ron, no, naggunit sa manobela nga nagpaminaw ni nga to ang programa. Ug yung masab sa itong mga kaigsuonan, no, nga anaa diha sa ilahang tagstag sa kapanginabuhian. Kaningong tanan maayong buntag sa itong mga kaigsuonan diha sa Lahog, no, sila si Remy ug pamilya, ug yan masab dito sa Tinaan Naga, si Papa nato ug Mama Bibi ug sila si Rene ug mga kaigsuonan ug silingan, no, nga ni tune in gyud ay kanunay, no, matud pa diri sa ato ang text nga di gyud pa kuanan pasipyat, no, sa pag-greet ug ingon sab sa ato mga kaigsuonan nga naa diha sa kasuok-suokan, no, nga bahin ni nga to ang probinsya. So kaninyong tanan, once again, maayong buntag. Unya nini nga to ang programa karon. Kuyugan ko sa mga batan-on, no. So may ni akong kuyog kay mga batan-on gyud, no. Active pa kayo mga higala. So kuyugan ta nya pinaagi nila at sayra nato gikan sa ilaha kung unsa man gyud ning involvement, no, sa kabataan diha sa kanang gipahigayon karon nga Mega Cebu, no. So ato silang tagay ng karong taud-taud sa paghisgot, no, kung unsa man gyud ning gitawag nato Club Mega Cebu. So sa mga nangagi natong programa nagisgot ta kabahin og Mega Cebu apan nining higayuna atong sayran, no, atong sutaon unsa gyud ang papel, no, sa mga kabatan-unan labi na gyud nining pag sulong nato sa Mega Cebu 2050 mga higala, no. 30 nga to sa 30 kapin ka tuig sukad karon, no, mo ni ato ang hisgutan mga higala. So di na ko lang ako dayong i-introduce ang ato ang mga kuyog, no, karong buntaga dinhi sa studio live kita kuyog nila. Unahon ako ang chairperson sa Club Mega, si Sir Dan Jules Hurulan. Yes, Sir Dan, good morning. Good morning. Sir Dan, ay kalimti og greet ang ato ang mga kabatan-unan nga nang minaw sad karon. Go ahead, sir. Og ingon man sad ang atong mga kaubanan sa San Carlos ug mga partner schools, ha? Yes, go ahead, Sir Dan. So, good morning sa tanan Carolinians o sa ubang schools nga ni take part sa Club Mega, ang kuan na UC, USJR, Southwestern University, USPF, CIT, Velas University, o
Cebu Normal University. So kini sila daghan pagyapong schools no katong gipang mention nimo are those schools lang so far nga inyo pang naabot but nagpadayon ta. Oh, All right. Sige. So sunod ako ipaila ang marketing head no sa Club Mega si Sir Mikmik Kendika. Sir Mik, mayong buntag. Mahing buntag sir. That's mahing buntag po sa mga suking tigpaminawan diri sa DYLA karon ug mga kabatanon naminaw karong buntaga. So mahing buntagan yung tanan. Alright. Unya, sunod akong ipaila, no? Laing batanon sad ni. Ang recruitment campaign head, si Sir Renard Bacalso. Sir Renard, mayong buntag. May buntag sa tanan ng minaw diri sa DYLA. Alright. So, mo kato ang boses o mga tingog mga higala sa atong mga kabatanunan, no? Unya, karong taon-taon, kuyugan sad ta sa Rafi Mega Cebu Communications Manager, no? Si Ma'am Caroline G. Ballesteros or Ma'am Carol, no? Taon-taon, kuyugan ta ni Ma'am Carol. Okay, mga higala. So, Club Mega Cebu aims to ensure the continuing engagement of the youth for the continuous improvement of Metro Cebu and the environment. This club focuses on the youth of Metro Cebu to walk the vision of Mega Cebu, which is to attain a vibrant, equitable, sustainable, and competitive environment that embraces Cebu's creativity and its cultural, historical, and natural resources with strong citizen participation and responsive governance. No? So, mauna ang iyahang panglantaw mga higala sa Mega Cebu Vision, no? Taas kay ito karon taod-taod magpatabang ta nila, no? Nga ato ning hubaron mga higala sa simple ug yanong pinulungan, no? Nga dali natong masabtan, no? Kining unsa ning vibrant, equitable, sustainable, and competitive environment, no? So karon taod-taod magpatabang ta mga higala sa ato ang mga bisita. Unya, being a member of an organization like Club Mega Cebu is not an easy task, no? It takes a lot of emulation so as your holistic capabilities. Students join in an organization for some important reasons, while some find it as a room for personality development. So, muna mga higala ang atong mga estudyante, no? Gustong mo join, no? Mukuyog, no? Sa usa ka organisasyon alang sa importante nga rason, no? Na sila tumong og katayuan nganong na-involve sila sa mga youth organization niya. Ang uban sad, ang ilasang gilantaw, ang ilang kanang gitawag og personality development. So may it be for their chosen career or for interest and most of all, getting enough exposure as they walk into the real world mga higala. So nindot kaayo kung atong mga estudyante, no, ma-involve sa at the same time, dili lang kay sa schools lang, nindot gyud unta kung ma-involve sila with other organizations nga adunay panglantaw, no, labi na gyud or sama sa Club Mega Cebu nga nang lantaw sad, no, nga ma-involve gyud sila, kuyog gyud sila, no, sa pagpalambo nato sa Metro Cebu kay lagi ang Metro Cebu paspas kayo ang pagtubo nya daghan sa kay mga hagit mga higala, no. So mao na nga kining Club Mega Cebu karon kuyog nining mga batan-o, no, sa lain-laing mga schools sila mo oy nagpadagan karon, no, nag-awhag karon sa atong mga kabatan-unan nga ma-involve gyud, no. Kinahanglan naadyoy pag-apil-apil sa atong mga kabatan-unan kay ang ato bang panglantaw ani mga higala, no, 2050. So 30 ka tuig kapin sukad karon. So gilantaw nga ang atong mga kabatan-unan na nagi-involvement mga higala. So lain-laing mga pangutana with various responsibilities and commitments of being an active member and a student. Atong pangutana karon taod nga ilang tubagon mga higala, how do they find their balance? How does the organization transform these young dreamers, no? So how do the Club Mega Cebu and Mega Cebu help the members to actively initiate change in the community? So mao ra man ginay ato ang gilantaw ani ang bottom line ani mga higala, mao ra man gyud nga masugdan nato, no, ang kausaban dinhi sa ato ang komunidad kay labi na karon, no, daghan kayo tang mga giatubang nga mga hagip nga higala, no. Pagbukas lang sa klase kining traffic, no, unya daghan pa kaayo magsugod na sang uwan na pod ning flooding, no. Kanang gitawag nato transportation mga higala ug uban pa nga mga mega challenges nga atong atubangon. So mo na nga nindot kayo kung nay involvement sa atong mga kabatan-unan
labi na gyud ikaw nga nagpaminaw diha karon nindot unta no kung mo apil ka kining ipasugdahan nga Club Mega Cebu haron din ikaw makahibaw og nindot kung ang imuha pong talent no and skills nga naa ka karon nindot siya nga imon siyang mapaambit no pinaagi sa Club Mega Cebu. So mga higala, di nato lang ano no ato dayon ni silang hinabion mga higala ang ato ang mga bisita karon nga mga batan-on gyud no. Sama sad ni sa angkor karon mga higala. Ang pagbati ra. Okay. Sige, unahon siguro nako si Sir Dan no. Why did you join Club Mega Cebu? Club Mega. Sir, Giunsa man ninyo pag how did you start forming the Club Mega? Anha siguro tadi magsugod no. Unsa may nakaaghat ninyo nga grupohon ninyong mga estudyante nga aktibo. Yes, Sir Dan. murag naghiman-himan na jud ko nga like part of my dream kay jud nga murag ma-involve ang mga tao ba with the Okay. development sa city state. And then just so happens nga naay TEDx nga talk wherein nistorya si Sir Dondi Joseph. Isa ka Okay. isa ka head sa Mega Cebu. And then murag siya nag-awhag na mo nga to take part nga murag to get the initiative nga murag mo appeal sa change. Mhm. And then nag-istorya mi adto and then he gave me his number. Mhm. Ingon siya nga to take to communicate with Rafi Mhm. and Annie. Mhm. And then long story short na napurma jud siya. All right. Good. So, Mick, sa imong bahin during that talk unsa may naka-struck ninyo, unsa may nakaaghat ninyo nga murag nindot man siguro nato ni mo append la ni dito ba ka sa maong talk nga gisgot ni Dan? Naapod ko, Yes. Sir. Unsa may murag ni santop din sa imong hunahuna. Para nako at first pag kita yun ako atong talk, no sugar coating lang yun sa kung sa mga kuwander sa Cebu. Ang una no nabantayan kay Cebu is growing fast. Okay. Kanya daghan kayo tag giatubang nga mga problema diri sa Cebu. Nya murag usahay storya ra man gud kutob. It's sad to say nga storya ra gud kutob ang usahay kita. I could admit to that nga murag daghan kitag vision about unsay mahitabo diri pero wala tay action about ana nya murag why not put this into action, at least if not madako siya nga change, at least affect a little change for the city lang kay hinay-hinay ginagmay lang sa ba at least mo na kuan pud ko ni Dan, gi-invite ko ni Dan about ani nga sa Club Mega to form a group in San Carlos itself nga about Club Mega, and he told me about the vision of this group. And so far kibaw man sad ko about Mega Cebu since I'm from dito sa Architecture and Fine Arts sa San Carlos. So muna I was interested in joining the club pud kay murag it's something good, there's something good about it. Mhm. So sa imong bahin, Sir Renard, what interests you to join Club Mega? Sa ako kay pagsud ako sa college kay I had different choices. I could have left Cebu para Yes. madog Manila, but then deep inside I knew that I wanted to contribute to help Cebu. So since I'm an incoming third year student now, it's been 3 years and I've been looking for a way nga makatabang jud ko sa development sa Cebu, and si Dan came up to me and offered me why don't we join and create something called Club Mega. Okay. So I asked him about it and he told me more about it, and I realized that through Club Mega I can achieve my personal vision to help Cebu in its development. Mhm. Now, nganong nganlan man ni Club Mega? I mean, sa pagsugod ninyo ba? Ni tumaw ba gyud dayon nga Club Mega tabay. Unsa man gyud murag nakasinugdanan ani nga na form or nanganlan ni Club Mega. Kay pwede ra man na siya Club Suroy or Club but why Club Mega? Actually, ang name nga Club Mega na before ko ni tabang sa Mega Cebu nga initiative. Okay. So before kay naana siya na mga ambassador sa Club Mega. Okay. Nga pero Wa ka maapil ato Dan sa ambassador Dan? okay mga pageant man Okay. Murag So appealing mga model ba, no? All right.
Sige Dan, Oh, continue. then nananaangan before ko ni appeal, pero I think it's appropriate since koan mo siya og part gyapon siya sa Mega Cebu kay nagda Okay. siya sa koan, pero gipagamay lang siya ang scope nga gimo siyang Club Mega Cebu. Alright. So, mayroon tag Club Mega, it's a youth-based organization. Yes. It's a school-based. Dili sa school-based, we're also inviting anyone from different LGUs Okay. na mag-form og ilang. Pero nagsugod mo sa mga estudyante. Mm. Okay, mo na murag inyong first step para ma-organize ninyo ang youth. Yes. All right. Okay. Now, by the way, si Renard nag-mention siya nga you're third year. Yes. Ikaw Dan. 5th year civil engineering. Okay. Unsay course dahil mo Renard? Industrial engineering. Industrial engineering. Ikaw Mick. Architecture, sir. Okay. So nindot kay ni mga higala no murag kanang kuyog na ko ron mga future nga mga kuan nato ni ha nga mga singan ani mga experts na to so matawag na to future experts anyway. So ang inyong ang composition ninyo karon sa core group pare-parehan ninyo og course more or less engineering, architecture Koan, sa karon sa core group lang sa ta. sa San Carlos kay murag nagsugod-sugod na og kanang invite from other disciplines like nami koan design na graphic advertising nasa chemical engineering nasa psychology na ay interested nga mo appeal from commerce from other schools kay daghan og mga education nga involved Okay. na nagay medtech nga kuan nga chairman nga very active sad kayo. All right. Now, since after the talk, dito na nagsugod nga nagsige na mo-organize. Now, my question is, how did you organize your group after that talk nga katong with Sir Dondi? First kay so nag-talk me and then nangita ko og mga tao nga interested so Okay. Kinsa magi first nimong giduol dayon? naka-remember ko ang amigo si Patrick D. Okay. Og si So, si Patrick is also joining na. pero ni graduate siya ron niya. Nag-graduate siya. Nag-board siya so wala sa siya. So, wa sa siya. All right. So, then giun sa man nimo pag meet nimo anila ni Renard at Dimikmik. Gastorya jud. Okay. And then So meaning to say with club Mega diha pa mo nag-meet ni Mikmik. All right. Ni Renard. koan murag apel na siya sa karaanaw nga organization. Oh, so kailan na gid mo daan. All right. Now, atong balikan ha, karon taud-taud ang inyong giunsan nyo pagsugod. Nasa linya karon si Ma'am Carol Ballesteros sa Rafi Mega Cebu Communications Manager. Ma'am Carol, good morning. Hello, Tapski. Yes, ma'am. Good morning. Kumusta, ma'am? Hello, Ma'am Carol. Kumusta? Yep, I'm good. How are you? Yes, lang? okay rasad kayo, ma'am. Thank you kayo. Yes, ma'am, kuyog na ko karon ang mga active kayo nato nga core group, no? Sa Club Mega sila si Dan, si Mikmik and Renard. Yes, nadia sa studio yun. Yes, ma'am, live sila karon Tama kuyog yun. nato. Anyway, ma'am, kanang una sa tanan daghan pa kayo nga mga kaigsuonan nato nga naminaw nga wala pa gyud kayo kasabot unsa gid ning Mega Cebu. Could you tell us, ma'am, more about Mega Cebu? Ang Mega Cebu, usa di siya ka programa no nga kanang murag mo ni siya ang brand name. Ang grupo nga naghimo ani gitawag og Metro Cebu Development and Coordinating Board or MCDCB. So sa pagkahinganla nga Metro Cebu ang iyaning gilangkob ang kanang mga munisipyo, ang mga LGUs gikan sa Karkar padung sa Danau. Apil ang Mactan Island. Pero wala ni mapasabot nga ang ato ang mga programa kutob lang gid dinha sa Metro Cebu. Okay. Ato lang baling gisugod ang programa sa Metro Cebu kay mao man ni ang labing kumbaga daghang problema ba? Traffic, flooding, okay. Pero ang kini siya ang Mega Cebu, this is a partnership sa public sector, so kaning atong local government, apil ang probinsya sa Sugbo,
ug ang private sector kining mga business groups kanang sama ng mga Cebu Chamber, Mandawi Chamber, of course ang RAFI, okay, para masulbad ang atong mga problema nga giatubang karon. Pero ang kining Metro Cebu, ang kining Mega Cebu, this is a coordinating board lang. Okay. Ang ato aning tumongyod, ang ato aning first nga plano is maghimo og usa ka integrated plan kung unsaon nato padung dito sa 2050 nga hapsay ba kanang kay karon ug nakakita kano ang naturally ang tao nagkadaghan, pero ang ato ang lugar nga gipuy-an mao ra gihapon. Mao ra gihapon, ma'am. Mora gihapon. So if you talk of density per square kilometer, na ay studies nagpakita nga sa una kuno in 1950, ang usa ka square kilometer ang gapuyo diha nga mga tao kanang wala ka butong usa ka libo. Karon sa atong studies karon ang usa ka square kilometer ang gapuyo 2,000. Oh. Unya og dili ni siya ma-arrest or maplano og tarong kini if ang projection sa population magpadayon in 2050 usa ka square kilometer ang magpuyo diha 6,000 na kabuok. Gamay na So, lang gid imagine kayong nimo, spasyo. Oh, 6,000. So sa ato pa kung mas daghang tao, mas daghang basura, mas daghang problema sa kanang traffic kanyang atong mga dalan, sukad pa katong estudyante pa ko not so many years ago, ang atong dalan og sa una og karon mo ora gihapon. Yes, ma'am. Kanang wa siya mulapad. So what type proper planning ba? So ang kining Mega Cebu program ato ning gihimo para pag-create og awareness at least for the youth, no, especially that's why nag-form sa Club Mega para mahibaw sila nga naay giplano, naay gihimo ang mga leaders, ang atong mga leaders karon para pag-andam og hapsay nga Metro Cebu para nila og madamlag. Alright. So meaning to say, ma'am, kining grupo karon sa MCDCB, composed ni siya of several local government units as you've mentioned. Unya ang atong mga lungsod ug syudad nga sakop niini gikan sa Karkar sa south padong dito sa north up to Danao. So meaning to say, ma'am, 3C ni siya ka lungsod ug syudad. Apil na diha ang isla. 3C. Alright. 3C pito ka syudad o unom ka munisipyo. Unom ka munisipyo. Nya, probinsya. Apil ang probinsya. 14. Alright. Oo. So mo ni siya, ma'am. Ang sugod lang na siya. Yes, ma'am. Sa pagsugod, ato lang i-emphasize, ma'am, ha? Kay basig daghan na kayo nangutana nga, uy, miga sa Metro Cebu ra man na. So atong klarohon, ma'am, nga gisugdan na sa nato dinhi sa Metro Cebu area. Oo. Para masayo ang mga tao na minaw karon ba kay mo na ako batang madunggan pirmi nga. Mao gyud. What about us? Mao gyud. Nga wala masakop sa Metro Cebu. Mao bitaw ang ato ang brand name sa MCDCB is Mega Cebu. Kay kung ato magong subayon bitaw sa terminology sa population, ang usa ka lugar kung moabot na siya 10 million ka tao in terms of population, gitawag na siya mega. So Okay. mega city or mega region basta kay maabot og 10 million. Okay. Ang kaning atong gikuan nga mega ang tibuok ning Tibuok isla probinsya. sa Subo. Tibuok ning probinsya Okay. kay ang Metro Cebu lang ang imuhang istoryahan. Dili Kung kaabot. Metro Cebu lang karon ang Metro Cebu is 2 million. Okay. Unya in 2050 kung Metro Cebu lang maabot nag 5 million. Okay. Ang atong projections anang 10 million kapin is the entire The entire island. province. Mao na siya nga naghimo Okay. tag Mega Cebu. Pero nisugod ta og sulbad sa problema diri sa core gyud Yes. kay para nga ang atong mga mistakes nga nahimo dili Yes. na maabot sa ubang mga munisipyo. They can learn from our mistakes. Yes. Kunya ilang i-apply sa ilaha para ang tibuok probinsya ang mabulahan. Yes, ma'am. I think nasabtan gina sa atong mga kaigsuonan siguro na karong higayuna kay mao lagi na itong masugatan mga daghang kay pangutana wa kami di ay naas probinsya, no, mao na Oo. itong masugatan. Ang So proof- klaro na kaayo, ma'am. Ang ato aning proof kanang tats nga apil gid namo og gihuna-huna ang kinatibukan yung Cebu kay ang kanimang kong Mega Cebu na ani siya board. Okay. No niya, ga-comprise na siya og gawas pa sa katong 14 ka mga local government units Okay. o kanang mga private sector. Okay. Naapo diri ang kanang national government agencies naglingkod pud sa board, sa full board karon ang LMP. So, Nga gipanguluhan ni Mayor Diamante. Kay ang lead. siya, naglingkod din siya dinhi kay para siya magdasat tingog sa ubang mga munisipyo nga wala pa mahisakop karon sa Metro Cebu. Alright. So nasabtan Wala na na ma'am pa- yang scope. O Alright. para makapaminaw na siya unsay nahitabo ug unsay mga plano
siya na po ni muda dito sa LMP. Okay. Ma'am, kanang kumusta? Unsan may mga latest accomplishments karon sa atoa sa Mega Cebu? Actually, ang tumungid aning Mega Cebu pagsugod pa lang in 2011 was to come up with a plan. Okay. An integrated plan nga this time kanang i-implement yun ba kay daghan na magplanong gipanghimo sa una gipang so, Metro Cebu Development kanang MCDP pero wala ba tagid siya ma-implement unya so karon apil na ang private sector nga mo'y nangusugid ani nga matuma ni siya naaman tay partners nga giapil diri nga mga kanang ganahan mo tabang kining JICA, Japan International Cooperation Agency. So naghimo ni sila ni kick off ni atong 2013 usa ka kanang integrated plan atong gitawag og the roadmap study for a sustainable urban development for Metro Cebu. Unya kuani siya 18 months ni siya nga kanang planning. So ang ilang gibuhat gipakig-istoryahan ning mga different stakeholders from Karkar to Danao, different LGUs, ang tanang mga mayor na ay mga inputs ani, ilang naghimo sila study on the kanang road, kung asa ang mga bottlenecks, ug unsa mga angay pong himuon bitaw para nga kanang mawagtang ng atong mga flooding. Sa unang panahon kuno ang na-identify nga flood-prone areas, mga 20 lang kabuok. Karon 100 kapin na ang mga flood-prone areas in our entire Metro Cebu pa lang gani ang giistoryahan, no? Nagkaraghan sa di ay ma'am ang flooded area, ha? Oo, tungod kay kana bang kung wa man kay saktong planning, kung wa pa ta kay tarong nga spatial planning. Yes, ma'am. Naamong gyud mga areas bitaw nga di bitaw unta angay tukuran og daan o tukuran og tinuod. mga building, pero tungod kay why spatial planning, magpataka na lang og tukod mo na nga imbis unta kay kanang lugaraha bitaw agianan sa tubig. Kay murag it's kana murag way bitaw nga ang tubig gikan sa bukid dinig abutin ha supposedly makalahos kay supposedly diha gid ang Ana mo'y natural nga agianan. Natural nga agi sa tubig. Unya kay wa man tay spatial planning nga insakto. Wa man ta wala man ka makayan. Naalihan. Bawal ni diri naalihan. Mo nang nagsabot. Ningitag laing agianan. Mo nang arisan mga dan. Wa kasabot ang mga tawa na pareha nay usa ka study gihimo si Jun Sanchez nga ang ato kunong mga dalan karon tan-awan nimo ang burabag ang dimension or ang diameter sa usa ka river for example. Ang iya ba ito ganing agianan ba, let's say, musugod sa bukid og 50 meters. Pag-abot sa unahan, nahimo na lang 30. Pag-abot pagid sa unahan, nahimo na lang na 10. Nagkagamay. At naabot na sa syudad, 3 na lang. Correct, How can you imagine ang tubig kapag kadaghana, imbis unta kay magkadako ang agianan para padung magid sa dagat, Correct. nagkagamay usay mawagtang pagyud kay nagtabo naman ang building. Correct. Muna mo awas gid na baha gyud. Tinuod ma'am kay mo sa ako na am ko nahimutang sa upper no diri sa Lahog area. That's uptown man na siya. Sa una na misapa gyud nga kung maglisod og tubig adto mi manglaba. Lapad kayo pero last na kung adto murag ang sapa kanal naman to ma'am. Itong labhan na namo sa una kay daghan na kayong mga balay nga gitukod. Mauna nga maang kanang mga balay nga naa gitukod og mag-uwan mo baha gid ang ilang lugar. Kay mo man na siya ang natural nga agianan sa tubig. So mao ni wa makita sa mga tao ba kay kani ba laging nagadaghan ang tao. Of course, development is good, Yes. but you need to have kanang planned development bitaw. Sama bitaw sa kanang mga cities sa gawas like Yokohama, Tokyo, dako kay lang lugar pero nasa proper planning. Singapore for example, grabe kay lang planning unya ang tanang tao gatuman gyud. Muna kita ang Pilipino, okay, di lang kabusultig Pilipino, tin lang kog Cebu. We need to plan well. Unya ang ato untang mga citizens unta ba mo cooperate unta kay para Manila, Yes. di ba? Sama anang kana nagtukod mig Club Mega, okay? Ang kining Club Mega, this is an organization, I'm sure sinang dan naghisgot na ani of the youth. Kay kinsa may how do you call it, inherit all of this development ang batanon baya. Yes, Kay ma'am. kita kanang mga apil na data na ma'am. 30 naman pakaprintas. Okay. So, ang ato aning mga batanon kanang Tinuod, ma'am, kahuluhan tinuod. lang ni Dan, sila ang mo inherit ani and then
kitang mga dagko na, mga 30 kapin, atong gipang hinaot na sila unta magpakabana ba? Nga, ug unsa atong giplano, sila mo spread sa awareness because this is for them. Yeah, sila say We mo want sila say them- mo padayon ani gid ma'am. Sila mapadayon Okay. sila maka-inherit ani. Imagine Yes. kung may natong pagkaplano karon. In the future ilahang mga anak when they become parents, Yeah. dili na mag-suffer og kanabang flooding or kanang traffic. Kay sakto man ang pagkaplano, makaingon gini ilang mga anak nga maayo no kay atong mga ginikanan nagsakto gyud planning ang Yes. atong mga leaders sa una sakto kay planning mo na karon hapsay kay ta. Yeah. Okay? They will not suffer what we're suffering now kay Yeah. ang ato ba yung problema karon tats og imo nang ihuna-huna. These are yesterday's mistakes. Tinood ma'am. These are yesterday's lack of planning. Tinood. Okay? Pero it's never too late to make a new plan. It's never too late to start dreaming for a beautiful Cebu.